Yo, what's up mga par? So, na ako diri karon bagong balik, no? Medyo dugay po tao na nagkita-kita. Yeah, boy. Oh, karon welcome diri sa akong vlog. Dili ni sa vlog. Video lang ni. Okay. Pero welcome diri o karon nami sa bukid. Okay. Bukid. Kay manguha mi og marang. Oh my god! Wow! Kay lami ang marang ron, tingbunga ron sa marang. Wow! Laming marang ron. Lami kay marang ron. Oron nami mga nakoy mga kauban ako mga batos-batos, kay mga migmarang. Oh, mo na sila. Mga dagko kay shout out. What? Mga dagko kay shout out. What the fuck? Shout out tira par. Shout out par. Ay kalangayan. Parang tangang kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Amo na mga kauban no, mga batos. Nay dakog kaon, nay dakog ulo, nay dakog itlog, ay kompleto. Karon manaka na ni sila og shout out. Pakyat. Karon manaka na silang marang dito. Dira, manaka na sila dira. Mangita mig hinog guys. Actually dagag hinog. Karon no, pas-pas kay makat-kat ang unggoy. Yeah boy. So ano, pas-pas kay nakasaka. Tanaw na to sila sa nila pagkuha sa itong mga marang. Bye. Mga bara tong una gikat-katan no kay walay hinog no. What? Ayun mo pang naog. Tara sila panaog na mga tuwa mga pana siya daw tarshir. Asa to isa. Wala. Una na silang naog guys. Wala tayong nakuha sa unang punuan niya itong gisaka. Okay. Tara, mga tutas pikas kay nainanawag isa na to kakauban na ganda dito. Magic. What's up? So nanami diri sa may sakauban no, nasa dito sa babaw. Makita niyo tong dako gitlog guys. What?
Joke lang. Oh, nakakuha na mi. Dara. Muna siyang ginatawag nga marang. Okay. Lami ni kung kani. Pero kung kani, sagpa ko ni sa imo. Testingi ko biyae kay sagpa ko ni sa imo, ha? What the fuck? So mo ni ang marang guys. Gamay ni siya pero napay mas takuan ni. Lami ni siya guys, nasa gunitanan. Iyang panit, na mga spike niya nga dikit-dikit. Pag masagpaan ka ni, tama-tama lang half dose. Tapos mamula, niya hubag-hubag pag gamay. Niya katul. No, mo ni siya ang marang. Marang. Kung sa inyo ha, Tagalogin natin to. Kung sa Maynila, napakamahal nito. Dito sa Visayas, Mindanao, tinatapon lang. Pag sobrang hinog, 'yon. Mahal sa inyo. Kung gusto niyo ng barato, punta kayo dito. Kana siya guys, dili pa ni siya hinog. No, di pa ni hinog. Alanganin. Padulong pa mahinog. Dara. Kanta. Ay, kaysa guys. Tamis. Actually, dagag variety pud ning marang no, pero wala ko kabalo kung unsa mga klaseng marangan ni. Kani medyo gamay siya pero tamis. Napoy uban nga dagko pero juts. What? Di unsa. Sila. Panaog sila guys, panaog. Oo. Tura si Boy Itlog guys, kaya nakaputi. Boy Itlog. What's up? Say shout out Boy Itlog, shout out. Dali na yun. Tura, shout out sa mga payat dira kasok ini. Kanta. Ay kaya. Unsay mengon nimo sa marang nato? Nalami pa sa iya. Ang marang dire lami pa sa iya, sa imo. Lami pa sa inyo ha. Lami. Unsa? Lami pa sa inyo ha. Okay. Tora. Boy gab. Dara oh. Mones Boy Itlog guys. Kumuta nung anong Boy Itlog yang itlog kay Dako. kuan. Hugis egg. Lami kayo no? Lami kayo. Lami kay sagpa ni sa imo. So karon mga tumi sa pikas punuan na pod. Dagang gipunuan dire guys. So sorry lang no kay wa kabalog kakinsa ning yuta re. Basta dire ni sa Pangayasan Kisante makilala ko Tabato. O pato na mi karon sa pikas. Kay mangwa na pud mi. Dako. O tara, video na nato ang sunod. Bye. Shout out mga na sila diri nangat-kat na. Okay. Dili kay nato makita sa ato ang video karon kay medyo bagnot pero tuara ang isa guys. Tuara, nakat-kat na. Dagan daw kayong hinog. So I hope tinuod ilang gipangingon kay para daghan tag makaon ug daghan mo matanaw ug aron maglaway mo. No, God! No, God, please, no! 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 Tulo sila nangatkat, ya tulo mi viewers. Tulo mi viewers no. Mga judge mi nila. Yeah boy. Ano na to ilang makuha kung dagko. Isa na. Nanay nakuha isa. Okay. Dagang nakuha o abot kulatan na lang pag nakuha na kaya mong video nugo sa bye. So shout out no. Daghan na kay nakuha no nanay tulo. 1, 2, 3 na tulo plus na pa isa nga tagakay gikan dito siya. Ug ako yung musalo tanaw na tong masalo ba natong tarong. Ready? 1, 2, 3. Okay.
Pwede. Okay, isa. Isa na. Pupuchik. Isa pa. Napesa guys. Napesa. Okay. Ako ka labay ba? Ito ara. Hindi mo kakaonani. Kaya wak mo yung anis yung bukid. What the fuck? Napa guys. Turapas babaw. Napa. Laton. Uy. Laton. May giniron. Sa isa na. O, 6 na. What? Ay, 5 pa. Napaisas babaw dito. 2 oras babaw. Ampay na. Kay kasaloon na ko. Nasakit ka ba? Yummy. Yeah, boy. Marang ni guys. Tuluan ta mo sa pagkaon. Marang nga limpyo nga pamaagi. Unya. Okay. Unya na. Manalo sa takay dagan kag hinog. Mga puno siguro ni guys. Shoutout mga par. Yo, shoutout mga par. Sabay lang. Pero dagan namig nakuha no, makita ninyo. Mabantayan nila na gipanitan. Ang gipanitan tara. Mo ni ang marang guys, mo ni sulod sa marang no. Oh my God! Wow! Mo ni ang iyang gunitanan, mo ni ang mga bunga, tamis nga mga ano. O maibog mo, maglaway mo kay wa mo ingani. Okay. Para mo kaon ta. Grabe, tamis pa. Tamis pa sa inyong relasyon. Pocha, lami. Lami kay mga par. Pwede lang na yan siya. Grabe, lami kayo. Grabe mga par, lami nyo kayo. Sorry sa mga wala din no. Sorry sa mga maibog, sorry sa mga maglaway. Pero mo na dyan ni. Ang marang. Mo na yung sulod sa marang guys. So, wala ka pala no. Mo na yung sulod sa marang. Oh, lami guys ha, tamis kayo. Grabe. Di na ako mahurot. Na nagpaabot. Tara oh. Muna oh. Banat kaon. Atik-atik. Ilag ka ba? Yan ako kay... Uy, butod. Amaze kay mga par. Grabe, marang. I know sobrang mahal nito sa ibang sulok ng bansa. Like Luzon, Visayas. Pero dito sa Mindanao, dito sa probinsya namin, tol, ang daming puno ng marang dito. Okay. And sobrang grabe. Aakyat ka lang, men. Aakyat ka lang tulad nila. Like that. Saka lang ka. And makakuha na kag marang. Ting hinugron guys. So daghan kayo. And thank you for watching. Maulan to tanan karon. Nakita na ninyo kung sa marang. Natilawan na po na ako. Sorry na lang sa inyo kaya nagtanaw lang mo. And bye na. Okay. Oh, what's up mga par? Karon pauli na mayog dire mi nangagis kasagingan. Oh, gipakita ang mga dala. To ara. Nami mga dala. To ara. So dagan mig nakuha total number of siguro nasa more than 10. No, nakaon na mong uban tas unom mi nagdala isa pauli. Oh, it means more than 10 siya kay dagan naman nakaon gain na. Wala lang na video ang uban. O karon pauli na mi. Og thank you sa inyo ang pagtan-aw. And please subscribe sa akong YouTube channel. Kung bago pa ka, click subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa mga video uploads. So nag-upload po ko mga rap compositions and I hope ma-notice, mapansin, especially sa mga taas naglarangan sa hip-hop. Yun. Thank you guys and this is me, Cyril J. Larissa. Marang Gaming. Bye!